everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Malipayong adlaw nandeng. Ang akong mortal nga kaaway. Pero okay ra. Welcome sa akong selebrasyon. Ayaw na pagtagad, kay dili na ko magdugay. Ako lang gihatod ang akong regalo nimo. Mao ba? Salamat. Hain mo lang imong regalo. Mga batos, isod ang akong regalo. Oh, lungon! Oh, aron dili ka na mo palit, inig kamatay nimo. Animal ka! Ikay akong iulang sudya! Ah! Oops! Wa, kaiga! Kalimtan? Kalimtan ang tanan? Dili ingon anak kasayon, Jong. Dili ingon anak kasayon nga kalimtan ang tanan. Unsa may angay na kong buhaton, aron imo kong mapasaylo. Sultihi ko kung unsay angay na kong buhaton, Lina. Mangutana ka? O, aron imo na kong mapasaylo. Sultihi dayon ko unsay angay na kong buhaton. Kay ura mismo, ako ni buhaton. Bayre ang tanan nimong utang nako. Basin mapasaylo na tika. Magakon ka. Imo kong ipasaligan nga imo kong barugan. Pero wa. Ibarugan tamanggod ka. Nilingkod lang sa kong kadali. Kapoy sa kayo sigbarugoy. Seryoso ko. Wa ko'y panahon sa mga corny ni mo komedya. Unsa man, ingon ini lang kita hangtod sa hangtod. Sandra, paminaw. Unsa pa may kong paminaw ni mo? O unsa pa may kuwang na to nga atras abante ka man sa imong mga desisyon. Kinahanglan nga karon dayon mohukom ka. Padayon pa ta ini. O dinhi na lang ta kutob. Tubag! Encuentro de Amor. Nagkadai ang panagsugat sa mga pagbati, hilak o katawa, kayugot o kahingawa. Apan bisan magkasumpaki o magkatibulaag pa, sa katapusan, mupatigbabaw gayud ang gugma. Encuentro de Amor. Tagsulat, Baby Omega Flores. Spinner Jeffrey Gabunada. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Lacorda. Ubo sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Laing dalit kaninyo sa RMN Drama.